Dayon, tungod lagi kay naman na sa Biblia nga dunay mga kalag nga to na sa langit. So man itong isgutan nga ang kalag kuno tayo sa lang adili nato mainusulan mo lang ato sa batang sa purgatorio. Pero kung nalingkamot yun ta, so pwede ang diretso sa langit. So sa atong gibuhat, di man giti ato sa Ginoo sa impierno. Pero kung nakasala man ta, kung mato minusuli, so di po ta diretso sa langit. Kaya di mo ta kasunod sa langit o doon rais kamay nga sala mo nga ibutang sa purgatorio. So, bayran to dito, dayon ay mapaingon sa langit. Nabas sa Biblia nga na ay mga tao to sa langit. Pinadaya Kapitulo 6, versikulo 9. Natuwa sila dito, nagkampo sila sa Diyos. Pinadaya Kapitulo 7. So, narito mga tao nga, nagkampo sa Diyos. Sila itong tuwa na sa langit. Muna itong mabasa sa Biblia. Makita, nagsunod ta ng mga pagtulunan. Kaysa ko nang gingon, kita sa simbahan, kay mo marigitasan sa Ginoo. Pagatima sa itong kalag, mabito nga, pag magluya mo nang naisang talana, then naigitasan mga lay ministers, para nga magpakalawat niya ito. Di man mato sa itong pare, sarma itong pare, dako man ang area. So, nang nain mga lay minister. So, katunta sa bukid, so, di nagkakampagkite. So, di ka lang mo alis na dire, mana dito na lang. So, ang lay minister, magpaglawas ng Kristo dire, na doon dito. Di ko doon ay masakiton dito, apilo na po tuog pagpakalawat. Kaya murawat sa lawas ni Kristo, may kinabing muli katapusan o manahon sa katapusang adlaw. So, muna ang pagkatiman sa ato ang makalag. Kaya itong iskutan mong dire, ang atong kalawasan. Mamanaghimo tani. Punya ka ng bata, para nga, may mong anak sa Diyos. Ngayon, simbata, kinahanglan magpasalamat sa atong Diyos. Kaya di man po pwede, nawa mo po tayo po angod na, kundi ta kabalo mo pasalamat. Ang adlaw nga Domingo, muna nga itong pagpasalamat. Pasalamat ta sa Diyos nga itong grasya na dawat, dayon, tungod po daan na, sa itong pagpasalamat, mudawat po ta sa lawas ni Kristo. Kay mo po rin mudala na to, magligon sa ato ang kaugalingon. Magligon ta. Kay sa kung nagingon ninyo, usukotag sa dili, nagyoy demonyo sa kalibutan. So, kinahanglan liguno itong kaugalingon. Kung gusto na ni anak ka na itong pagdawat sa lawas ni Kristo. So, kung kaya ninyo, mas labi pong malita kung magrosaryo mo kada adlaw. Kung makaya. Kaya nindot po sa rosaryo kada adlaw. Pangitag pagi, kung saon, madalag yun. Kaya kung magrosaryo mo kada adlaw, matud pa nga samara nga gitorture si Satanas ana. Munang mubabag gid siya ana nga dili ta makarosaryo. Kaysa kada rosaryo na to, gitorture si Satanas ana. Nya, mo naman ay mudaladay na to, apit mas mga pagampo para nga pag sa may mitabo, tumawala ta ng kalibutan na, so dili na ta moagi og purgatorio. Dito taglangit. Pero kung masipyat nun yun, napaingon sa purgatorio, magbayad na tayo dito. So langit tayo po tapaingon. Unang, doon na tayo mga pag-ampo. So katumakalag, nganlan. Niya kasama po na nabasa tapos sa Biblia. So ito po ng basahon. Na nadiri sa Makabiyo. Kapitulo 12. Ato na lang yung ikot yun, no? Or masab ka ng utangan. Makabiyo. Bahin ni sa atong mga kinagampo man ta. Kubeta to binitahan ang kuan, tong pansyon sumara na namas Biblia, dayon kaning dire sumuni siya ningon. Ni Makabiyo ni siya. Kapitulo 12 bersikulo 43. Biblia, ano sa Biblia? Nagpaamot usab siya gikan sa tanan ng mga tao nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata og gidala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. So doon na siya paghalad sa sala. Dayon si Judas naghimo ini nga mili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. So mo nitong gibuhato kay dunay pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usaon ta kabutang nga
binuang o walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. So giampo nila ang mga kalag itong nangamatay. Miring baligkon og Dios nun nga hunahuna nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga tingalaan. Si Judas nangandam sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Patay na sila. Ilang giampo ang makalag nga pasayloon sa atong Ginoo nga makukuha na mapaganto sa purgatorio. Muna gitawag nato og purgatorio. Tungod kay ang Dios naghatag og justisya. So, kung gamay ra tong sala, namatay ta, wa ta misuli, dili ta ipon sa dagko ig sala. Dagko sa sala. O basi ampo-ampo, wa tanan. So di ta ngay dito. Bisan magani sa presuan sa ato sa Pilipinas. Katong kriminal yun nga, grabe na yun. Katong dili kayo di mo ito sagol dito. So labaw na sa langit. Labaw na sa katarungan sa Diyos. Sa mga naagi purgatorio. Kano sa aman hitabo nga doon ay pagsupak ana. Sa dihang na anay gitawag na to og Protestant Church. Para sa yon, kano sa aman natukod na sila, ato na silang i-google. Pinakasayon karon internet. Founder, masabay ito nga reliyon. Butang nito, kasi founder din nga reliyon. Mugwa na diya sa internet. Pero tanawan ninyo, isa founder sa Catholic Church. Huwag yun mo makita nga tao nga nagtukod sa simbahang Katoliko. Sumunay kamatuuran nga tumutan. Kung tungod lagi kay kanang nga simbahan, umanay gitahasan para sa kalag sa mga tao, munang giatimanta. Isugdan sa bunyag, pagpasakop sa ginganan sa Diyos, pagpagkatapag-usab, dahil ligoon pinagis sa kumpirma, dayon, kay makasalaman, so munang, di man po pwede nga, nakasalaman ko, wala paglaog, madili siya. Nakasalaman, ibang ginursod. So, sama ka na, ibang kumpisal ka sa pare. Mabasa mo na sa Biblia na, Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 6, ikumpisal sa pare sa Diyos. Kung naay magduda, di ato masahon. Ecclesiastes, natin, Biblia man eh. Ecclesiastes, ito pagkita rin Ecclesiastes. Kapitulo 5. Kumpisal man ang diskutan dire. Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 6. Kaya itugot nga ang imong mga pulo, bakain kanimo sa pagkasala, busa isugid sa pare sa Dios. So munang na ay kumpisal na mabasa na sa Biblia. So munang magkumpisal ka sa pare, dayon padayon ka sa pagkalawat. Kung importante kayo ang pagsimba nato sa adlaw nga Domingo. Humanay akong katarungan jud. Kaya doon na mag-umingon nga, Brad, diala ko sa TV, Brad, kana mo imisa dito. Kung Brad, kung sa TV ka, kay na may misa ka diha, ako pangutan, Brad, kada bang lawas ni Kristo bulusok para sa TV? So bato dito sa simbahan. Kung doon sa bukid, adi na ta, kung magkita ba, ikaw di kahit, ang pamiliti mong gudpon. So na may kipi dito, munang, kanang komunidad dito, maningkamot yun na makakagli minister. Kaya kung wala yung minister dito, kinsa may mukuha sa lawas nito, di man tugutan. Kami rang minister ang gitugutan para mukatkat diya ka mukuha og lawas ni Kristo. Ang uban dili. So kami ra. Pagtanong niya, ini misa. So kami mukuha dito. Kami muhawid. Kami ra gitugutan. Kay kuan man may gi-install man may munang sa bukid butangan para dito na. Sugat timanta. Ang dawat sa lawas ni Kristo may kinabing katapusan o banahon sa katapusan ng adlaw. So munang naata sa pagdawat sa lawas ni Kristo.